Hi mga people! Maayong hapon sa inyong lahat dyan. Eto, mayroon akong dala na crushed graham at saka yung lagayan para sa mango float. Punta ako doon sa kanila ni Lilin. Doon ako magawa ng mango float. Nandoon na ang binili ko na grahams at saka mangga. Tapos ito, yung lagayan sa graham, sumubra kasi nung nakaraan. Kaya eto, dinala ko. At saka isa lang ang binili ko kahapon. Eto, papunta na naman tayo mag-upload. Nahapunan ako kasi ang dami kong ginawa kanina doon. Tapos mamaya puntahan natin ang bahay ni Mother Earth kung nakabit na ba ang signal doon. Pinuntahan ko kahapon, kaya pala hindi pa pala nakabit kasi naubusan daw ng stocks sa box. Kaya ngayon, tingnan natin doon sa bahay ni Mother Earth. Tapos ang TV nadala na doon sa bahay ni Mother. Yung na lang install ng signal. Signal ang gamit namin. Eto mga people. Oh, di ba? Madam na madam ang ating suot ngayon. Charot. 2 araw na ang init. Sana mamaya hindi ito mag-ulan. Nagdagom na pod ho. Kay ngano ikaduha na kaadlaw karon. Kung dili mag-ulan unya sa gabi chatan ako si madam kato akong giorderan sa kuan mga materialis na pwede na sila maghatod kay ikaduha naman ika adlaw nga init. So may lang lagi kung dili mag-ulan unya no. Kay burikat ra baning kuan uwan. Kalit lang mag-ulan. Init kaayo nya kalit ra mag-ulan. Hala ikaduha na kaadlaw jud. Happy ako kay para makuan na hanang wala na tayo hunahon bitaw jud. Nya ang mo trabaho si Budog ra og ang igsuon ni Maribel. Nya naaman si Loyloy anak ni Auntie Nisa. Ipa-extra na lang pod nako para matabangan. Dira ang akong kuan. Ano ka? Mulakaw nako. Ha? Ganina ang tato buntag labon kay karong pabaya jud ko naglakaw. Asa man ka? Padulong. Nag-upload ko. Nya unsa man? Manguyab na ka? Ugma na lang sayo da. Arapit disco. Daily do. Sabi ya dahilig disco. Unsa may ato mo kat ana bitila ni kuan katong mga kagmat ba? Kada na. Ila mailang? O Hmm. kada na. Ang kaayaan mo man sila day. Oh, mag-amin ka karon. Asa man ka? Agbalik na lang ko. Balik na lang ka. Kay nga no na siya tuyo sa akuha niya. Tuwa man dito sa payag. So, balik na lang siya. Ha? Oo. Kabulakan. Dugay basag kainin mo. Ingon ka kay mo anak kag buntag unya. Karon hapon na. Nabisi ka? Amin mo asawa di ay. Gwapo no. Ay mo motor mo gibili na. Naradana kamada. Dana ako taman kamada ha. Wala nakasakay na pud ko, nakahawid na pud ko sa iya ha. Kato mo kan kato gikan na-upload na pa ni wala pa. So, na-upload na. Gi-upload ni mo? Oo. Ano man? Wala lang. Magkuan to ba Magmukbang ta. mukbang? Kisa mo bisita di ay. Wala ako kuan ka lang barkada na ko. Barkada nimo. Suot kira. May kakanun ay magkuan tambayan. Ito na sa ako kuan. Ay. Woo! Kato dato ilan ni mga ilan. Woo! Daga lagi bagal ante. Dani ako taman ha. Dato sa gate nila. Ano na yung mga motor ba? Kaya ay si mama pa. Mga kuha naman.
Sige. Salamat ha. Plate eh. Update. Na si Papa Danny. Si Auntie Ima. Nya si Uncle Ildi dadto. Kay naa sila gi trabaho Dani. Bas sa kawayan. Unsa na ah? Sila lang sa kabinet. Naay kabinet. Sudla na silang bahaw ba? Mga kay hapit na mahuman. Ay. Tanawa. Karon tuiga human gina. Hindi magabot ang Pebrero. Karon tuiga. Di na magabot ang Pebrero. Na si Marvin ko dadto. Oh. Hi Dam. May hapon. Oh, tugbong na sad ko. Kada adlaw lagi ta upload. Akong kuhaon sad. Ako ra. Inusara. Oh, silingan naman milini. Oh, ay natungaan ko ni Auntie Nisa og ni Lini. Oh, di rasad kayo. Oh, di rasad kaayo mingaw. Murag kuwang siya hangin. Kuwag hangin da? Insakto ra? Insakto ra? Brum brum. Gamay ang ligid? Ang dinis sa ulahi Marvin? Tanawa ra. Kana, unahan? Kuwang hangin? Ang ulahi? Sakto ra? Abante? Kuwang hangin ang abante? Ako ni pahanginan. Dito na tayo sa bahay ni Mother Earth. Where is Mother Earth? Here? Ha? Nagtugbong si Mama? Wala pa dahil nataod ang kuan? Signal? Hindi ahak na nang panganataod. Agoy, gino ko pagkagwapa. Bagi kaig maayo ni April karon. Patanasa di. Hala. Asa mo paingon? Asa mo? Agoy, ginoo ko. Naunsaman mo? Nangaunsa mo? Apil si Undoy. Agoy, gidamay-damay. Siya mo dalami. Sige, palitain si lipstick. Nagkatulog si Bibi ani. Hala, wala pa nataod ang kuan. Ang TV. Si tugbong kami. Si Bibi ay si Jinjin na adani. Ang-upload siya na na. Hindi kayo. Nya. Hindi pa siya ka-upload. Andi di kay ako i-upload dito di. Bi ambiang imo kuan Bidi kay ako i-upload. Sa inyo sudan. Uwi. No sudan. Si Mama Deje. Sa pangas. Ako na siya paingon. Pinuntahan ni Mother ang kuan kana ang ay satellite di ay dili signal. Satellite mga ito hindi. Satellite. Satellite ang gikuan dili day signal. Wi-Fi. Ang sa dani sa TV ba? Wala naman ito siya satellite doon. Satellite. Satellite di ay abi na kog signal ang gigamit ni Mother. May ganun ba? Kagahapon ako man gikuan gi aduan unya na yun lagi nga karon nya wala pa man sad. Unsa? May ganun ba? Baligyan na. Ibaligyan nila to nato ilang ikang. Eto andi di ang kuan di cellphone di kay ako i-upload di. Teka na ba? Inedit ito ako sa may Di agpas. Eto punta tayo sa bayan kay wala pa man nataod ang kuan uy TV. Ako ang mag-upload karon sa channel ni Lia TV. Kay 1996 ang password. Eto, punta na tayo sa bayan. Kay abi na kog naa na ang kuan. Signal. Satellite day ang gigamit ni Mother Earth. Nya. Wala pa. Gitugbungan ni Mama. Adto na ta. Dili magud Mother. Kuan magud. Ang kuan ba video kagabi Ang video gabi ini, Aman sa si Bibi dahil ako Bibi. nagkubantos siya. giputos lagi niya sa dahon sa manggaang maransi nga isda. Shout out po. Kaysa may Mother nagluto.
Shout out na Siya. Mother Earth. Siya nagluto? Mm. Oo. Hello. Paksiw, Lin. Kyra Angelis. Ang title, Paksiw na Malansi. Giputos sa dahon sa mangga. Namura. Naa si Mother Earth Dani, di anak ko diri sa ila ni Lilin. Nag-live pud si Lilin. Unya ang kuan, ang katong satellite, kay satellite day mag-order. Mm. Abi na kog signal. Satellite di ay Kapin nagtawag sa- karon nga ugma na sad. Datong miaging adlaw, sunod adlaw. Nya pag ato sa dito, naging na pod nga sunod adlaw. Kagahapon akong gianhaan karon nya nitawag na pod nga ugma na pod. Salamat po sa pag- So wala pa mataod. Pansay. Ito mo ganina. Syra Angelis. Kuan lagi ko nga na nalabhan maguto akong karsones nga gi kuan lata mo to resibo. Nya Naman sa ni magilagi eh. nalata ang resibo. Ha? Ibutan na ah. Ay ayo paabutan na siya nga kuan jud maibot. Ah, marpin na ginasit eh. Hmm.